Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga rot ti surat. Ti pagkasalitaan ni Gina nga napauluan, panagsalukag. Dear Manong Nemi, sangsangpet ko launay nga naggapoy di tiyandaan, Manong. Nga napan naglako kadagitay hinarbes ko nga mulak nga nateng di talikod ti balay. Idi, taimbes ko nga dagiti talo nga anak mi kinilandong asawak. Ngam dagiti matalo nga putot ni Carlo nga anak ni Nati akaroba mi. Si Mamat da Manong Nemi nga nakadungdung rit da. Kaslasanda pa nga nagdigos, Diyos ko, ken saka-saka da, awan chinelas da. Kung nakanyak tinauna, Auntie, tinapay man ang tino da kinadang mo, mabisbisin kami nga kakabsat. Sa din kami tayo ni nanang yo, at dadyali ko, makitis-chismis. Susapo, di tatang yo nga nabartaki di rabin, Auntie, matmaturog pa ilaan. Saan kami pa inambigat? Sabi ngamin, awamit kay linuto ni nanang, awang kano tigatang na tinodels, awang kano mati kalibandap no, anda kirogan na. Iti kasi mga oras, sa susapo. Mabit lang harot, ta sumbre ka pala taon nagtibalay, ha? Kaya naging anak ko, napananda, dakan itiligod nang. Ano ba ita? Tultulang kami ni Papang. Dagili mo may kayo mga ito, takma. Sumarabot to mata, sabali mati mo na nga si Marabon. Hindi siya mlatatan pang, Mang, kunan ni Papa, agtempla ka kano ti juice, agmerienda tayo, dito likod. Ngalawan, wala kita pagpagsunay, pag alas 10. Manong Nemi na anak ti supot, nga ginatang ko nga tinapay, nga para ka umakanta kami, nga ag-iina ka, nagramang matang kinilando. Ngayon natin mabisbisinan nga talaga dito talo nga anak, malnoris na pa ikidi, paonin natin na yan. Agan anak da dito yung nga dida mo nga si kasun dagiti anak da. Kaya't gabutan na rumamdang makikaruba, naroon ng kosta nga makita da nga nagabot ili. Umarak da nga talaga. Okay, sa kagay-sakay lang katawan tiguhan dagiti anak ko, wan. Ang bali, Auntie, basta lagi di adda kanin mi. Oh, nagarugro kita imayo, kaya pa igbugo ganun, tamang kita ti mabaling ko nga ka. Susapo. Sa nung arod nga nasalun at kayo kat kastumat. Kaya po, irresponsable matigit naganak ka na kayo. Kaya po. Dala. Dado yun Ikanda ti papel. O nadalo si papel. Sige. Kaya po, alakanin nyo na Gayang gaytog bugan, gaytog digusan, tayong kagsukatan. Oen, Auntie. Thank you, Auntie. Auntie, ti awag da kanyak dagiti ubing Manong Nemi numampay sang kami ba't nga kakabagyan. Ngayon naruang namin dito lugar mi Manong. Uri aming handa nga kabagyan te kasalita dagiti ubing no kakit Auntie, Uncle, Lula, Lulo. Nagtabla ka rot Manong Nemi ti Jusak na panin ti likod. Kahit madamadagay mga aramid ti pagpupukan ti manok. Dagiti agkama.
O may kanyaro din. Nando, sarting mo palang data. Tane, ibiriyan tata yun. Sabi na kami ba ka? Sino ka sa salita mo sang? Di kiti anak. Da Carlo kinikati. Isa po. Dati-dati matakas ta. Baybayan talat ta. Nadakan mo palang maturog di amada. Trabarte kitirabi. Damag ko. Naikati trabaho na. Kabata kinaladaw na nga sumsumrek. Kaya jay. Naladaw nga sumrek sa agat sanger. Dito pala inikat. Kitngarot kati. Diyan man mo. Dati-dati ba't nga katulong da? Da Madam Isabel Isona. Diyan man mo. Nalasanan nga sa panulutong pag problema ang kidin kita karubam. Makamudan lang tamang dati problema dan. Tinasken, Gina, kadawan ti problema tayo. Ya? Di kami nanak ko. O na papang, nagakit kami, nasimpit kami, nalaing kami sa eskwela. Kinimbas nga mapang kamagayayam, nakusta nga bakasyon, di tulungan da ka. Yun, tulungan da. Bakasyon yung bakasyon ko. Ito bigat. Lunes tumanin. Nagtumanin nagtrabaho. Kaya tumataman agbasa. Kaya ni mamang yo, agbati dito balay. Nga natubrana. Ang tagibalay. Kaya nasikasuna na gitarakan na. Nasikasuna na gitimulan na. Anak ko, orekas to ti kinarigat ti panagbiag tayo, tagpadpada kami nga hanga nakaadal. Kininanang yo, ngam nadante man iti balay. No pa sa nga dakil, ngam nalagdamit. Di kamen. Ken, mangantabat nga kompleto at may isang aldaw ti mamitlo, na imas ba si data yun, o parte ni mamangyo, ken baka na imas si data ito, madam ba, aldaw, tanapad siya daan ni mamangyo. Ano ginatang mo si dain? Matang isang kilo nga bagnet. Oh, okay tayo. Ag si data ito ti bagnet. Dahil sa tsoron, nga isaw-saw ti kamatis, nga bugoong yung kamatis. Wow, papa, nagimas. Yung tila matlip-lipatan teksidat natin, anak ko Ad-ada nga gustuhan nyo't natin ngem ti karne. Yeah? Tapno salunod kay lata. And tumulong kayo dito balay, agsalukag kayo, kas pa nagsalukag mi kini papangyo, kagronahan ti amin, ipas nek yung nagbasa. Madama akong ngayong sagsagana ti pangal daw, marong name dagtugtug. Sundeta! Ay, Mari Gina, ni Kati da ito'y. Mabidlang. Idi lukat ko tiri daw manong name si mahabat kanyak ti madi nga angot. Di kami nagtigos ala. Ay, napakit masakong tagdigos ti kato nga problema sika. Paunay ka matyan ka. Apaya? Kata naman din nga angot mo. Makasaan ka pa nga. Kati, di ka naman ba yung tasang halangam? Napindas ka kumawad ko nak na mong urnusan ti bagim. Maninti sermon kang ka, mare. Ano masapon mo ya? Umutang ka kala kumay iti may sagala gudwa nga bakas ket awon pulos bakas mi. Nagri kat ti saan nga mamagusto. E mapay nga pautang ka danto nga tapagbayad mo. Ada utang mo nga nalipatak pa yung nga utang mo. So hang kasing-sing rin, umay ka man ni umutang. Anya nga tanong ibagam langin nga ang utang. Anya ka mga ron. Dumawat. Tabi pinpinas pa. Di na pinpinas pa rin. Tadyak pampanunutan nga ada pa utang ko keng ka. Ay, apay mo tila kaso ti biyagyo nati. Amo pa yung maasikaso di kita anak nun. Di mo amo nga na siya ti biyagyo ang asawa. Di ka maasyan ka na kita anak mo. Nakatungtong rin da. Di mo pa'y digusin ida. Yung kasano nga digusin ida. Kaya di mo pa'y amo nga digusin ti bagim. Kaya, tapos sa anak mo lang ang makaangot ti madin. Sige, mabidlaing tinak mangalat ti ako mangisupot iti bagas nga lutuin nyo, kanin nyo. Kahit ko kumamit nga terndaw na mo nung paayan manong name it up no amuna tagsalukag dito nga babae. Ano aslam lang nga maditirik na nga adda anak kalpasan na sa anak ko mga mangted. Baka ibagak nga awan bagas mi, awan ti babaling ko padawat pautang ka baka wanak kita agpo ko nga bigla digiti bagas. Ay nagrigat ka dinaya ti saan nga mang pagusto. Kada kita kasapulan.
Angam na mapatunoy-noyan da kastoy. Hindi maruam da. Huwari ta damat agpadawat ko na da. Pagustuhan ka ita. Ngayon saan kanto na pagustuhan pa ikati. Nangunak tinakam ko anong naming iso idiyawat ko sa supot nga bagas. Kati. Pagustuhan ka ita. Ngayon saan kanto na pagustuhan. Ito maminsan. Apay mat. Kato. Agubra kay mat namin na. Imbes ko mga mapangkag trabaho mo no anya mati pakakita amin ti pagbiyagan niyo. Ngayon makichismismis ka kano. Di ka mabain no makichismismis ka sa tilangam. Nga alun sabi ka ng aldaw saan ka nagdigos. Kaya saan ka sabi ka din pau-pau-pau. Ala, nagkaro kami Gina. Lainak man lang noon inkan. Madi man tirik-nak ti angon ti kasken ka. Sobramat manong name. Siya lang hana tamaangon ti bagbagina. Hansapi agtutudbras, Diyos ko. Nyamot. Anak ba't ka din na, napintas unay, wano anyaman manong naming amok nga taripat 20 bagi. Ore la mamitlo at nagdigos ti may sa aldaw no daduma. Hanak amapan iti silad ming asawak no sa anak agdigos. Kinuri ti asawak. Nga datamat tiga po na no apay, nga nagdigos kam nga duay ti rabi. Ore nagpalaygit ako nakit ni. Ad-ada nga sa aming nga problema. No agsukukak manin, umunahin ti talo. Kita kasa, manong nimi. Saan pulos nga bumaaw ti bara ti ayan na ayat mi kinilando. Amalman na manong nimi ni Carlo nga asawa ni Kati ti May imalati dito balay. Pare Lando, ay pare, magpasyat ka banda. Dinengdengig ko di kiti dua lalaki mano. Pagustuhan ka ang may salabote. Uwin! Ken, saan ka ito na pagustuhan pa? No, may kanto manin. Tapay man pare, kakaiso nang tuloy-tuloy tayo pa nagtrabaho. Siya, sus ko ya. Naikatak man yung trabaho ko. Abay nga mga naikat ka. Si Kamal ka po na pare. Si Kamal at makasungbat no apay nga maikat kay trabaho. Kung ka pare, sakbay nga magsermonan na. Kami mangala. Siya ka di ba mangala kang katigatang mo. Mangkidawat na ti mabaling nga pulutan. O sige. Nagagatak basta arak. Ay, buhay. Nakunak tinakam ko. Nakalawlawag tinang kumanong nemi ni Carlo. Nagagetak basta arak. Di ba nagsango di kititwa manong nemi nang ko ti saritaan da. Bagkang gamare, tuloy-tuloy ti panagtrabaho. Gabutan na patag kanyak ti trabaho pare. Agas ti panang ipatag ko ti pamilya. Apeng ipatag ko trabaho. Gabuta ka sa pulan. Iba't patag ko trabaho, gabuta patag ko ti pamilya. Pampanunutak akang kanayon, nga masapul nga, adda tuloy-tuloy nga isaang ni bakit ko, adda tuloy-tuloy nga may gatang tenyaman na kasapulan nga sidaan, nagiti kasapulan ti balay. Amin. Malaksid, nagtrabaho nasalukag pa ti asawa. Agmula tinatang di talikod, agtarakan ti manok. Kaya mag-harvest, mapanay ko, di dapat kwartana. Itsandana. Lumakasid-sidaan kam ti manok, di pumarti kami. Speaking of manok pare, di man agsiw-siw tawan. Kaya magsiw-siw ta, manayunan ta sa kabutelya. Ay, kan kami liya na. Kaya baka adda umarak, kaya tumataw tayo. Adda tulag tayo pare nga may salang. Di paina mo lang mo, tama isama tayo ng mga siw-siw pare. Nagimas. Maminsan ton. Ngam kas ko naking kay tayo. Itala, pagustuhan ka. Pagustuhan kita. Ngam saan nagnanayon pare. Ano serbi na nga nga may sakamat ka lalaki ka sa kanya. Di mo usa rin nga usto tapigsam, pare.
Agbalbalo ka, parang Carlo. Agagagat ka. Di ka masin ka dagit anak mo. Malnourished da. Handa makumpleto at mangan. Kinisarding mo una yun, pa, sobrang nga panaginom mo. Sayang lang. Sayang di kwarta yung gatang mo. Mata dahil pati sa lunat mo. Kasla kagura kan sa akin, di pare. Gabo ka di libre ti papaunin mo kanya. Gabo to siya nagpalag at lisensya nga mahong pagbaga kanya. Apit amom tsaka mo tararamidem. No, amom tararamidem. Napintas ko matibiyag mo. Tibiyag nyo. Agpadpada kayo nga sa dut. Iti asawam. Kaya mabaybayan nyo ti bagiyo. Mabaybayan nyo ti pamilyayo. Mabaybayan nyo ti anak nyo. Adalata kayong kano kagora ka pare. Bigla ka ating makder. No kayat mo. Bayad aktorya tayo. Impainom mo kanya. Pangalam ko pagbayad mo, hindi ka agubra. Kaya gawid ka na, nasiyat mo. Sa labas mo't pa nagsasaw, pare. Nasakit. Kabutan di mo among awatan ti kinapod mo. So ka po nang imanugotak nga, aginom ta, tapno mamagbagaan ka. Barang na dumungig ka, ti pa magbaga. Padpada kayo ti asawa. Tikat pa nagtumpong yo. Magkaupungtot manong nemi ni Carlo nga pimampanaw. Agwing-wing-wing milat ti asawa. Dapat lang nga siya din baga na. Ngayon ti kabuteng ko ito, baka no, agtinanaw di dito. Si marunumat manong nemi nga imay manan ni Kati. Iti kabigatan na. Oy, mare, nagdigos ako nwen. Adlaw kong agpeso ka nagdigos ka. Again, umay mo ka di padamag ka nagdigos ka. Sunulaan si kata. Hanak nag-shampoo, tao matigatang ko ti shampoo. Sa ti pinagsawon ko, sabon na paglaba. Tao matigatang ko iti sabon na pagdigos. Ang abali, basta nadalos ka na nagdigos ka. Nagsabon ka. Kadagit anak mo ngay. Dinigos kumitida. Agad, orin nagsukat dan. Hawang pagsukatan da. So nga di ay bado da. Nga dati abado da. Isumalain suot ko kadakwada. Paunay ka maten kati. Kit awan sarbi na malati pa ng digos mo Tada dyan ang tungganit nga bado da. Isumalain ti badom. Kapag ngamin nga bado da. Check namin pa'y nakalaba. Hana? Oray no, adangar nagsukatam nga panty. Ito dati apantik. So pala, po Diyos ko. Nakaskas dao kayo nga pamilya. Ay Diyos ko, aya. Isla sana ka mamati. Api nga di man lati kay ta. Babayinak ko yung iturtured ko. Di ka pagustuhanin. Oray nga tamat anyamat ti mga sasaw mo no, nasakit tinakam ng talang kapagustuhan. Nebos mo man din ko king kabagas. Una, manin. Sidain ngay. Kaya pasari aglibasak ng agnating yung tatarong mo kada ukram. Nga di mo pa ibaga. Baka saan pa nga napindas pa ng buras mo. Baka di mo inalala. Amo ka di nga gusto usarak ti kartib. Nagpuag buras sa kitip tarong. Tapno ni kastakit hangag glupsi. Kartibag. Kita mo kit imbagang budlay na ako mati nagtakaw mo. Amat ka takaw dahi dya. Anak ko mga hanga takaw kat sa bumat ng impakada. Impakada kamo, sunang impakadaam. Dya po on dya tarong. Pulisi po ka pa. Magpurusak man tabungam tarong. Kada si Daemi ko nak. Naguni nga rod. Silence means yes. Han? Amo, makapakatawa ka, makapasurong. Awan ti padawat ko king ka. Alam na. Abi namin nga, di mo amog trabaho. Abi nagtinuwadan. Agmula ka, agtarakin ka. Mapanggamang lutila ba? Mapanggamang luti panagdalos. Dati, katulong na ka ni Madam Isabel, saan? Makalawas ko lang. Saan inikat? Tapi inikat na ka. Tsaka mo. Susapo.
Kahit ka nga tulungan, ang hindi mo at amo nga tulungan ti bagim. Kati. Mandit kasta. Huwag nga rod. Nagkakaasi kami. Kaslasaan na kami nga anak ti Diyos. Tata kami lang kastoy. Pagkatawa ka. Ano na ko nam? Kaslasaan na ka nga anak ti Diyos? Uwan. Taapay anak na kakadi. Ay, anak ko mga rod. Baka pinarswana ka lang. Sabali di anak, sabali di parswa. Sabali ah. Pinarswana ka ni Apo Diyos. Katap no agbaling kang anak ni Apo Diyos. Anya taramidam. Agtungpal ka kini Apo Diyos. Di ba? Kasi kung mamayasang anak. O tayo ubing. Tap no, makunang anak mo na yung ubing, agtungpalin na ka. Di ba? Ngayon baka saan nakatungtungpalin na anak mo? Uno siya kati sa agamang tungtungpal, ti pagrebagam kadakwada. Tababay ang mitla tayo da, agasam di gusam ngagpeso, ang di damat agsukat at di kamat aglaba. Anyakit din ayan ni Kati. Katkatawaan na ka nagitag dingdingag, kabuyboya. Alam na, pang-asim. Kat ni kakaasin, tibisin, di kita anak ko. Nga malang mangibagat sa balin, awan. Di ta kayat ng ikan. Apay-apay nga di ka ikan. Trabaho ka kami na kunada. Sa tut kay tumat kami ng agasawa kunada. Kat madlagayam. Kaya di mo amo nga nugutan nga sa tut kayo, di amo nga ramidan ti responsibilidad yo. May isa ka nga ina, ngam di ka matagpakaina ka nagit anak mo. Di mo sa pulan iti kananda, tapno saan da ngagbisin. Kasi naman di asawa, putot na digit anak mo. Ngam di na mataramidan di pagribangan na. Ngagsapol ko matapno sa nga mabisinan digit putot na. O, matimayat nga. Mangalakan niya nga aglaba. Amom tiga po na. Tsaka amom. Sika malat yan na rin, ha? Ano nga ta? Tiga po na. Saan nga napintas ti trabaho? Ano? Saan nga napintas ti labam? Wala, pag pinustaan ta. Uri nga tanong na baam, digiti arwaten digiti anak mo, tikas diyan nga kinadungit da, awan, hangagbugas, hang malaban nga naling at dabaybay amet. Naskin nga mga lakad dati kwa, panguper mo, upram iti makipatpatdag, unod nga aldaw. Han? Alamang dad ka na, ay na po, Diyos ko, tapno man lang makapanaw ka, ingkan. Ngem ulitek, talaga da ito tibaudin. Ure nga tanog, gluwa ka ti darat sang wanak, saan kantun ngekan. Kasano kaya? Nagbalbalo di kito nga gasawa, nakun ko nakitinakam kumano. Mas asya na nga talaga ka na anak da, Diyos ko. Sila dala yagit, nga talaga nga nabaybayan. Kaslaawan na kanak kadakwada. Ay, maglagi din, tanasalukag kami nga kasawa, kaya na araramid na mi ti responsibilidad, mi kadakiti anak mi, responsibilidad tunggal maysa. Nadalos nga rubayan, nadalos nga unagtibalay, nasalunat kami nga sangka pamilya, manunemi, nagagat ti asawag. Awan madi nga bisyo na, amo naman tuminom, nga mang pagusto lang, awan hangag sigsigarilyo. Magmulmul lang ti candy na ko, nasumbro, manong nemi. E din sa siyak, nalaingag ag-budget, saan agastadura, kat kaputa, padpada nga, dasweldo na, kat siyak, adumat pang wartaan. Namanin sa may sa bulan, kada bulan manong nemi, nga mga sibro, dagiti anak mi, nga narunan no, nangangato, dagiti grades da, kaskarimi, oray mait kumapelang di sapatos da, gatanga mi, tibaro nga sapatos da. May gidsat kam launay manong nemi, ti pamilya da Carlo, kenikati. Tikat ngamin pa na kainan rananang agkakaruba kami manong.
Iti may isang aldaw manunemi naranak ni Madam Isabel iti groceria. Nana, naggroceria kay Mat. Erwin, saglatan ti mo pa naggroceria ko nakadati katulong ko. Di mat katulong nyo, di ni Kati. Makalawas ka no laing, nagyan ka na kayo. Iya po. O reawan katulong ko no kasi ti klase na nga sadot. Nasadot? Nasadot. Kaya na, hanga na pintas na trabaho na. Ialeng-aleng na. Kaya na, agpukaw pa yung iti dalatas, agyawid, pati sabon. Amin, toothpaste. Amin. Agyawid. Dahil talaon na tiyak kaya. Nimbag ata, naanadak. Diyak kayat nga na kita gawarang alahas ko. Sipo di dita, bandlaw ko nga talagang kasya taramidan na. Dagos ko kumaikatan. Ang imaumat di dagos ka mga sukat kang kwan. Agasam, aglabakan ton, kunak. Tada papanak kunak. Sumangpet, alas sungat at bigat ng pinanawak. Sumangpetak ti alas 2. Agbuy-buya ti TV. Ngat nga to pa ikat nga to pa di may sangasaka na di pa ipagayam naglaba nagluto ti kinan na ngimsan na pa inginawan tinanganan na no muna ta ko na to ket madam ket ne palpasik la ti buybuyak ket pintas na ti pelikula buybuyak ko na anda baganas mo nga rot nga paot nga agbaling nga katulong mo ti kasta ti klase na mas asyanak kadakwada agsipud tani hamot ni steady ti trabaho nila kay na. Ajay, kaya nagiti anak na. Anyam kasano nga kaasyam ti tao, nga dinamot amo nga kaasyaan nga umuna ti bagina. Gusto kayo na. Problema nga ron takanayon nga umay dumawat iti isaang da. Dawat ko naktaha nga mabaling nga utang na di mo tagbaybayan. So nga inikat ko nga sigod. Makalawas lang. Hindi makasapo lang ito kasukat na. Inikat ko. Kaya nakabimbin na si trabaho rin kasukat na. Iraprapin na pitagbasa. Apay balasang nga na. Uwan balasang. Iraprapin na pitagbasa. Hana mabaybay anti trabaho na, napindas ti labana, napindas panagdalus na, amo na nga si kasun ti arubayan, ti hardin. Ay na po. Binulan nga increase sa sweldo na. Maragragsakan na tanin. Matulungan na ti bagina tapos kasta kan makapagturpos ti kolegyo kasta ko maati kinagagat na diyan nga kati nga mawan tano nagagat ko ma di jak kanamot ko maagkad-kad nga tulungak digit anak na tapno mangisibruda ko mamaton no ayusos apo yung baybayam kasano nga kayat nga tulungan madaragsak mo mang tulong ti tao nga dinawat amo nga tulungan ko muna ti bagina. Iti na minsan manen manunaming at damanen ni Kati namin pinsan latan ng bagat. Awan. Umadayo kang kuwana at dangarot ubrak mandamak nagdaldalos. Awan. Alan pang-aasim sak nagpagpakasi kag kakati. Amom nga saan nga nasyaat ti kinasadot mo. Amom, nga damod lang kada kayo nga agasawa ti rason, no apay kasta ti biyagyo. Apay nga di kag tumulong, apay nga di kag trabaho. Mat nga ti mayat mga alaka niya, gabot, sadot ka, gabotan, saan nga napintas trabaho, gabot sa mo nga amo ti trabaho, gabot ore amo, laglagan tabagim. Apay ko nam saan ka nagsalita kay ni Mrs. Gonzales, ni Madam Isabel. No apay nga inikat na ka. Gabuti kinasatot mo. Agala ka pa'y kadagiti dalatas. Ultimo sabon nga paglaba. Agyawid ka. Daduma pa'y. Nasayat ka nga rutikas na ngarabin mo. Hampi ka na napintas ti labam. Hanga napintas pa nagdalos mo.
Ana, alangan ket adobrak, makita mo't nagtrabaho ak. Tulungan ka nga rod latan. Ana, tulungan ka. Nga, ngagdalos. Bagam lang noon niya taramidek, Gina, pangasin. Sigurado ka? Uwin. Ikan ka titrabaho. Kahit dumatrabaho, tandaanan ka. Umay ka tilikod. Dajay. Nangitaan kita mulak nga utong. Natutrot na, di ba? Dapat jak pinasawang ginaitan. Among tagait. Hamong pagkikabgapod di utong. Malasim mo di utong. Dedya saan ng utong, dedya ruot nga mom, gaputem. Gaputem ha. Sa among natay paramutem di gabot na. Rumamot. Kastoy, makatoy tesuro ka. Datoy ti makunak nga gabutem. Ya? Tinglam na ta utong, puunti utong, tam saan nga mairaman nga may gabot, di kita alawlaw iti ruot, di kita ruot nga tilawlaw na, isot ti gabutem. And then, di kita gabutem, ipamumit ti panakalimbang na. Tagbalin tumitla ganagan na nata no aglungsot. Kasta, lapat na saman. Kastoy? Dada, sige. Numaitam amin dat sa nga pulo nga puon, sa nga pulo nga batok, iti utong. Kantanan ka. Sige. Arugyamon. Tagsublek sa di balay, tuloy ko di obrak dyan. Pinadas ko nga sinirip-sirip na sinipsiputan manong naming. Alis tumit. Mayat-mayat. Yung gana nga 30 minutes na lang inobra. Nalpasan ko na. Nalpasan? Nalpasan. Manipod ita, kahit ka nga tulungan. Kat mabalin mo na sukayan talikod ti balayo Namulaan ita. Kaya ka to sa nga paris ka manok. Paramit kan to kinilakay mo iti pagpupukam. Niragalo kan ka ag-asawa nga manok. Tagpaado ka mat. Mabayag pa sakbay ng umadayo. Uno umado. Kat ano sa? Hamad na instant kat. Ti pa nagtrabaho, ti pa nagsalukag, sa nga insigida, instant nga maalam ti magunod mo di bunga di kinaanos mo, kinasalukag mo. Ngayon to no dumtengen, kasi lang matamula. Once nga agbungan, tuloy-tuloy ti panagbungan na. Sige. Tengar tandan kon. Ikang ka ti sa nga salop nga bagas. Manubayad na ko nam data sa nga salop. Takdagal pa yung jayo tandan mo kung mga inaramit mo, apag-beat mo lang. Agamanak, Gina. Ito na minsan nga malem, manong nami makikita ni Kati nga agsuksukay ti likod ti balayda. Pinapaibat ambon nga ramatin ti pagsukay na buta ito. Napang ko pinapuludan manong nami ti pala. Kaya ito ti pagsukay mo, tapos nalisto ka, kastoy, dada. Kasi ay, ngayon basta natangkan, nung natangkan una, kita mo mapala, datoy, mareta to sarem, uno saan kit gabyon, kastoy, naglaing ka talaga, Gina. Kas kalalalaki nga gargaraw. Kaya una, trabaho ti lalaki, kayak. Tas tama ti lalaki, kaya naman ti trabaho ti babae. Pinadawatak ida manong nami iti kamutig nga imula da. Insurok no kasunod pa nagmula da. Pati di kita naknan manong nami katumultulong kang kuana. Ison tinagbalin manong nami pa naka-exercise da iti sapa. Juan, sanang tumatindigusin manong nami di kita anak na nasukatan. Kinabudno na manong nami di talaga lusan di kita agkakabsat kadinted ko kadakwada pagsunay. Dua nga babae, nga babae kang kuana, may isang lalaki, yan, inauna mo't lalaki. Sabi mo pa nagbasbasa na kita anak na.
nalado dan ang mapanagbasan, kus pagarikan lang, nako naktinakam ko. Manong nemi, iti tumultulong hindi kiti anak na kanigit aramid na ito likod ti balayda nga ginardenan na. Iti agrangaw dan ti kamuti kagita. Ay, isa nga ka sa tagrangaw. Kadaklim Mapamumut imaritan na. Pati narigat ang saringit. Ganito dati pa sa tem. Natangkan din ng katam. Nang pasatam, adadot pa ng saringit na. Ito, nung pag imaritam deta, ibaliw mo't lang imula. Diba? Double purpose. Mangalakat si daem. Dadya niya gay maritam, mabali mo maning nga imula. Tapno adadang umado. Kustaya, kawan. Tanumang namna makakaliti sa parang saringat na dyan ng katam. Awan maore mo ti plong-plong-plong. Iri may nga sardam manunemi imay ni Carlo. Pare, nangig ko. Parilan daw. Mayakman. Sige pare, di talikod. Nanging kumat man ng tesaritaan. Pare, isa po lang naman ti pagtrabaho. Alagang awan ti pagpautak ang trabaho ko. Nanakit mo trabaho. Samad nga rin mabaling umay ka jay pagtrabaho. Dapat taong bakante. Construction. Kayat mo? Di makadagas ngamin kat ko. Allergic ko semento. Anusam Adamat agas ti allergic. Kaya mabaling mat agan anad ka. Tapno saan nga may semento. Sana kami kagpahot. Taapay. Sabi nga saan kagpahot. Pare Carlo, si kamad na makasungpat. Mabaybay ang trabaho. Baka nakatakder nga nakotanga nga ito. Magbuyam na din ka doon ang trabaho. Kung saan ka baka kanayon nga agpampar ka mapangka umisbo. Taktakawan. Ti oras. Kad may tadbat kang kakasweldo. Tusto nga sweldo. No siya ti porma na makakirat kas kang kaagad. Hanggang tumay nubigatin ko na ka. Ipatigmumad kami ti trabaho kita ni Kati. At nagbalbaliwanan, di ba? Mga rod. Pintasan na kitimula na. Gabot ay surusurumot ni bagat mo. Katuman. Agkakaro pa talang. Api ka di yung makita tuladin nyo Ni bagat mo, tuladan na ni bagat ko. Inikan na pa yan di sa kaparis nga kwa. Manok. Kat ni. Imbaga among tinagaramit tinagpupukan. Umadunay na. Ananusan nyo? Hamulakit parpartyen. Partikan to anton, adot manok yun. Kadam. Libre ti sidayo ti bigat. Adda itlog. Adda pera nga uti kamuti. Ito nagbunga di kita bunga yung tarong, adda okra ken pariya. Di adda pakbatan nyo. Nagimas din natin. Makapasalo na. Presko. Wala sidakan at maminsan lang ti makalawas iti karne wano ikan. Basta da natin. Kat no itulturi deta ni Kati, kat sika madaan ka matitrabaho, kat ipatig mo trabaho, pero ang progreso ti biyagyo. Saan kayo aguutang, saan kayo agdadawat, saan kayo mabisbisinan. No saan kayo mabisinan, naragsak kayo. Kuwan pare. Alam, napindas saritaan ta. Kagumatang tinumun ta. Pangirekomendara kang ka. Basta lagi di agkari ka. Ngagkatayamon iti kinasulit mo. Ikatayamon iti kinasadot mo. Ikatayamon iti kinaswitik mo. Ipatig mo trabaho. No 8 nga oras ti pa nagtrabaho. 8 nga oras. Saan ka agbatmatider? Saan ka nga agliblimas ka pa naging isbo? Saan mo nga taktakawin ti oras mo? Itid mo ti usto nga trabaho. Itid mo ti usto nga oras, tapno maitid kang ti usto nga sweldo. Kaya nagpaot ka iti trabaho. Kasta manong name iti nang kwa dialogue dagiti duwa nga lalaki. Nagpakada manong name ni paring Carlo
nga saan nga nasakit tinakam na nga kaslay di na minsan nga panagkasangod da. Nga buta munan dumngeg iti pamagbaga. Ider kumantar nga ro ti asawa kisuna manon nemi ti maysa kumpadremi nga porman ti maysa ka construction. Sigun kinilakay ko manon nemi nagkari ni Carlo iti sanguanan mismo ti gayem na nga porman. At makalawas ti napalabas. Kumusta? General commander mo? Kaya awang matin ti reklamo ti kumpadrek na nagagat ka nung. Agpaisuro no ka. Kastoy ka di tarabitek ko nan. Anda tarabitek ka sano. Kat nalisto ka naman ta makasusuro. Makalawas na ta. Uy, speaking of makalawas, isuretan ni Carlo. Parilan daw. Aray. Kasusol daw. Ano mata nga kung ti arak kan pulutan pare. Sigaman dapat pinanunot mo pala yatak at iso kumapay. Ang ako ang balay. Dara-darat sulat trabaho ko. Sigurado ka. Malaksid mapukawan ti trabaho. Diya kontraktor. Hanggang mapukawan da diya iremedyo na dagiti ka obreros na nga dalat ta trabaho na. Kasi diya, amumuk na diya kontraktor. No awan ti kontratain na, iremedyo na nga dalat ta trabaho dagiti ubing na. Apay ko na. Apay. Tapno saan nga, nga, kaya na nga sawan, holden na eda tapno, into na da project nan, alahan na matlay da. Tano baybayan na eda, siyempre, baybayan di ubing mo agad ta, into masapol mo agad ta, hanggang tumay kang ka na, tabay na bayam ko ida. Kasi diya, iti prinsipyo di kontraktor, ni pareng ko nga porman. May mahumat pa kita napasamak, na minsan lang napasamak. Nga nagsakit di kontraktor, hana naawad di kontrata, ngayon saan na binaybayan di ubing na. Intermedyo na nga da nagtrabahuan da. Insurrect na jipada na mitla nga kontraktor. Uri aduunay tirabaw doon na. Basta lagid ma-hold da jay kakaduan. Ito nakaalan ti kontrata na, inalan na mitlang di kakaduan na. Kasi jay ti prinsipyo di biyan. Naginom manong name di kinidua. Ket mas daw awan mo. Maraglagsaka na kamakangkang ti istorya ni paring Carlo. Kangkana yung kanu-kanu matang na banglo ni Bakay na. Sana kas kano idi nga. Sut may isa nga pagbarbartakan na ta. Arakuper na kano kat nagbagsit kat ni Bakay na. Kanda kiti anak da. Hanang nga rotay-rotay tarwatan da. Gabuta, adamatan na. Igatang da iti barong arwatan da. Kaya dumat na giti padpadawat ni kanakwata nga, napintas palang arwatan. Kaya namunan nga ipateg ti trabaho. Kaya namunan nga sikasunan di kita na. Kastak man pare. Talaga nga ti nabaybayak. Nagbalinak hindi nga responsable nga ama. Kanasawa. Kaya muna nga impakita ti asawak. Ti amin. Kaya babayan ti tulong kinibaka mo. Kaya siya, tinulungan nakman. So nga nagdakkel tinaitulong mo kada kami. Pare, kada kayong agasawa. Thank you. Maluwan, pare. Tinasken, kat ipatig mo ti pamilya. Agas ti panang ipatig mo ti trabaho. Iti na minsan manin naming panagkapukit ti tiyandaan. Pagdisag ko ti tricycle manong nami nakitak di kita kakabsat nga anak ni Kati. Nga nakita da. Imbas nga umasadag na manong, hi, auntie. Napipinas mo ita tarwatan nyo. Yeah? Imi masadag na manong. Auntie, tulungan da ka. Nadagsin sa kita kargam. Tulungan da ka, auntie. Tinulungan da ka. Kaya oras anda nga di mawat manong naming at basta bagabog ti tiyandaan. Magustok ti dumagas ti bakery umatang ti tinapay. Ramanan nyo da ito. Hanan nanti, hanggang mga mabisin. Naman, tandan nyo. Halan, pangramanan nyo. Sige, auntie. Nadalos man ito ti imayo. Saan ka mga grugitin, auntie? Very good. Nasa ati biyag min, auntie. Nagagatan datatang kininanang. Tulong kami met kadakwada. Very good.
Alam nga, ituloy yung arti, pinagsingsing petyo, panagtulong yo, tinayo, tumulong kayo, panagsisinakit yo, kaya ni pas na kyo tagbasa. Uy, nanti. At dati kiti ko daway manong nami nga agawis da, no dagpasken, kat mapang kami mata. Saan lakas idin manong nami nga, kas lagalanganin kang umasrig kadakwada ta. Teko nakarot nga ti daan mo nga urnusan ti bagbagida. Kas damat na manong nemi no kasta edukasyon, siyempre. Idi akit hamiaw-awisan ida ta. Kwa, handa man na komportable no kang umay dito balay. Ngayon kadagidi man ten manong nemi nga naglupusan ti biyag dagiti karuba mi. Ti biyag dakati ni Carlo. Netan, nasingsingad man itahan ti relasyon ti tunggal may sa kada kami nga kakaruba. Agas tamat ti panagagayam di kita anak mi ken di kita anak da. Nagtultuloy ti panagtrabaho manon nemi ni Carlo. May sursurot isuna sa dinuman ti pakaidestinuan iti sa dinuman ti kontrata ti kontraktor da. Ken, alisto nga nakasursuro, skilled worker itan, nang aton seldo nga kabuta adun ti amuna. No idi ket labor laeng itan ket ison iti mong baon kadagiti piyon da adun ti amuna iti construction. Kastamet manong nemi keni Kati. Madumaten ti taragan na nga manok. Madumaten manong nemi di kiti pagmulaan na. At kung contest kam no ka mag-harvest sa kamapan naglako, iti inarbes mi nga nateng sa diyandaan. Agdandanong kam tumaten di grocery, nga grocerya, tapos nagasta kat gumatang kami kadagiti masapsapul iti naldaw. Kadabintas pa nagkukuyog da, manong nemi di kita anak mi, nga mapanagbasa. Saan ako problema iti karubat, saan ang ngumututang nga may dumawdawat manong nemi kan saan ko na makita iti kina-irresponsable da iti pamilya da. Nasigna din tunggal may isa kada kami ada-ada, kat naragsak kami. Dito yung harot ti pagkasaritak manong, simple lang, nga mamuk manong nemi, nga damat ni batik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, seknan iti prinsipyo ti panagbiag, diskarte ako nada. No nasalukag ka, agbiag ka. Ang nasadot ka, agad talaga nga. Agproblema ka. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Gina. Thank you, Gina. Thank you mat kadagiti nagbuya.